buntag mga kakabus, mga kaparihan ng kabus, ug may buntag usab sa hang sili. May buntag usab sa dili kabus, ug may buntag sa tibok kalibutan, may buntag usab sa daghang kwarta. Mangaon ninyo, mangaon ninyo. Ang akong sudan nagluto kog noodles nga binutangan og ganas sa kamuti. Kay paborito man akong gulay, ganas ni kamuti. Nga noodles na isabaw, kanya na kanon, nangayo tag kanon. Oh. May mga unta mga kay humana ko kaon, magandam na po ko sa akong kagalingon, magpintal sa akong naong arong maingong murag tao tanaw na akong naong. Pasensya na mo sa akong ipon nga murag ipog ilaga ka nga tigpod, oh. Nangatigpod kay tigulang na unya gabok na ngipon. Walay kwarta pampaibot sa ngipon sa karon, walay kwarta agbot ta makasunod buwan, walay kwarta gihapon, sunod tuig walay kwarta gihapon. So niya ako dinhi sa vlog, muhatag na lang ko ninyong lingaw-lingaw aron makatawa mo bisan daghang problema, may mga ngipon ta walay ngipon, mga tawa gihapon ta. So ako nga wala na ngipon nga pudpud na magpakahatag katawa ninyo. Og hatagan sa Ginoo grasya dinhi sa akong pagvlog, anhan ako magpaibot sa ngipon o magpahimog postiso. O, di ba? Nagandam nako. Unya nga akong iring nga para jigon gitangkaw. Kuna gitangkaw. Na gitangkaw na nako siya gitangkaw. Akong gitangkaw kay